Lang usab sa kalag sa mga miyembro sa atong pamilya ni ining atong BEC. Mayang gabi kanatong tanan mga igsoon diha kang Kristo o malipayong pagsaulog sa atong kapistahan ni San Miguel Arcangel. Ang pangalan na Miguel nagkahulugan og kinsa ang sama sa Ginoo. Si San Miguel mao ang pangulo sa mga anghel niadtong gubat batok ni Satanas. Siya usab ang pangulo sa atong mga anghel nga magbalantay ug tigpanalipod sa simbahan sa pagdala sa atong mga pag-ampo ngadto sa Dios. Kauban sa atong mga angheles, sila nagadayeg sa Ginoo hangtod sa kahangturan ug nagahalad og insenso sa atong mga pag-ampo. Niini atong panaghiusa karon uban sa atong tema nga paghigugmaay ug maghiusa sama sa usa ka pamilya. Kita gihagit sa atong kadasig nga sa kanunay ana ang atong paghiusa, pagdinabangay, paghigugmaay ug tawag sa Ginoo, matulon ka sa pagtuo, malihuha kita magalahon. Ang Ginoo magkakagahon, ang tawag larawan sa gugma, maoy lagi sa tagsa-tagsa, gitawag pag-alagad sa tiunay ng paghalad. Pagkalagad sa alihunun, pagkanin sa mga nganikaroon. Hatagan ta kita sa Ginoo, ug daghang mamumuo. Usang piton ta si Maria, inahan nato sa kanunay, sa diusa kita pantaliya, magmalilon kita sa gugma. Maayong gabi, kaninyong tanan diha. Maayo po. Maigsoon sa atong pagsaulog sa kapiyastahan sa mga arkangheles, kauban nato ang tibuok nga simbahan na nagdaig sa atong Dios tungod sa iyang pagpadalahan nato ug tay panalipod ug nagdala sa mensahe nga kaayuhan ug kaluwasan. Aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala ug mga yugitag pasaylo sa Dios. Magakumpisan ako sa Diyos, mga magalagahon sa tanan, o kaninyo may ito, kay nakalabas ako gawin niyo sa mga Ang pagbasa gikan sa pasahon sa mga gipadayan. Unya may gubat dito sa langit. Si Miguel ug ang kauban niyang mga anghel nakiksangha sa dragon ug sa mga anghel niini. Apan nabuntog ang dragon ug ang mga anghel niini ug gipahinginlan sila gikan sa langit. Gitambog ang dakong dragon, ang karaang bitin nga gihinganlag yawa o karaang yawa o Satanas nga maoy naglimbong sa tibuok kalibutan. Gitambog siya uban sa tanang mga anghel niya ngadto sa yuta. Unya nadungog ko ang singgit gikan sa langit nga nagingon, ania nagayod ang kaluwasan gikan sa Dios. Ipadayag nagayod sa Dios ang gahom niya ingon nga hari
o gipakita sa mga Mesiyas ang iyang otoridad. Kayang tigsumbong sa atong mga kaigsuonan nga nagbarog sa atubangan sa Dios ug nagsumbong kanila adlaw ug gabi, gihinginlan nga gikan sa langit. Gibuntog sa atong mga kaigsuonan ang yawa pinaagi sa dugo sa nating kornero ug sa kamatuoran nga gisangyaw nila ug sa gikalipay nila ang pagpakamatay. Busa paglipay kamo kalangitan ug kamong tanan mga nagpuyo diha, kay mikunsad kaninyo ang yawa ug nasuko siya sa pag-ayo, kay nasayod man siya nga mubo na lang ang inyong panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Ang tubag sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdayeg o Ginoo. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdayeg o Ginoo. Pasalamatan ko ikaw o Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing, kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdayeg. Mga simba ako sa imong balaan nga templo o pasalamatan ko ang imong ngalan. Tubag. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdayeg o Ginoo. Tungod sa imong kaluoy o imong kamatuoran, kay imong ipadala labaw sa tanang butang ang imong ngalan o ang imong saad. Sa akong pagsangpit, gipatalanghugan mo ako. Imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Tubag. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdayeg o Ginoo. Ang tanan nga hari sa yuta, magpasalamat kanimo, Ginoo, sa pagpakadungog nila sa mga pulong sa imong baba. Ug mag-awit sila sa mga dalan sa Ginoo. Dako ang himaya sa Ginoo. Tubag.